siya about anang pahulay, o nakahatag siya anang pahulay yun. Kung ang mga tao itong una nakapahulay, wag man ni pahulay, kay gahay magulo, kung imong basahon kung kinabuhi nila sa panahon ni Joshua, bisag gitagaan na sila lugar, nga mupahulay sila, nagsige lang gyapon sila trabaho para sa ilang kagalingon. Kaya nga naman, bitaw ng mga tao karon kung walay pulong sa Ginoo, bisag kag Kristohanon ka, trabaho lang gyapon ka. Labi na kanang mga Kristohanon ka, wa man ulabaw sa work sa Ginoo. Kanang work sa Ginoo, kanang adlaw nga gihatag niya kanang pahulay. Una gyud kanang pahulay. Nga din ang mga tao dapat ipahulay, mao gini sugo sa Ginoo. Kay gani siya ni pahulay. Kung mutuo ka mo inter ka ng pahulay. Mao gani na naay mga nangalagad sa Ginoo, isulti lang nako daan sa inyo aron di na mo mailad. Kanang mga Kristohano nga di mga kwartahan, although sila ni pahulay niya mga tao nila, wala nila papahulaya. O bitaw nang nahitabo nga wa nila nakuha ang ilahang pahulay nga tinuod kay nga naman because okay sila mutuo. Although sila nakailang Ginoo pero nagdisobey lang yapon sila ang sugo sa Ginoo bisan pa ang imong mga kanding, mga baka, mga kabaw sa panang mga galamiton para magtrabaho anang imong umahan papahulayan na bisan pa ang imong mga sulugon papahulayan na kay nga naman gani ang Ginoo ni pahulay niya kung nakay pagtuo mo pahulay gyud ka alang sa Ginoo kay kanang pagpahulay gi-bless na sa Ginoo sa laktod pagkasulti i-bless ka sa Ginoo kung mopahulay ka mo nay tinuod nga gingon sa pulong sa Ginoo unya ang Ginoo nag-limit na og certain day ha kay nga naman si Joshua makahatag og adlaw nga pagpahulay. Kung nakahatag pa niya, di na ang mag-istot ng pahulay. Muna sa verse 9, there remaineth therefore a rest to the people of God. So, aduna pa'y adlaw nga ipahulay diya sa mga katawan sa Diyos. Muna nga ako gingon sa inyo, may numdom. Muna ang gitawag short work, kinahanglan pahulay dito. Diya sa Ginoo, diha sa Ginoo, dili sa kalibutan. Kay kita iya man ta sa Ginoo, dili man ta taga kalibutan at una taga kalibutan ta, gipagawas ta niya dis kalibutan. Sa tinuod lang. Sa verse 10, for he that is interred in his rest, he also had ceased from his own work, as God did from his. Kay nga matod pa niya ang nisulod ni anang pahulay, kinahanglan mo undang ko na siya sa pagbuhat. As God did from his. Tingon nga ang Ginoo nagbuhat ko na ana. Undag pagbuhat. Ana dia sa Ginoo kung mupahulay ka. Wala yang gingon. Ang unag yung bulaton dia sa Ginoo ang iyang gibuhat, gitagaan yung pahulay ang tao. Mabita nang ningon ko sa inyo, nagwali na kung nga ang mga Israelites, yung paggawas, aron makapahulay, kaya wag sila pahulay. Sulod sa 143 years, naa sila sa Egypto, yung katong tuig katong una, dugay kay Mundan. Karon mo, short lang. Kapit na ito maabot sa 23 na. Makaabot na, basta muingon ko ninyo. Kapit na mo balik ang Ginoo. Panganda mo, basig muingon mo. Wa ka kabantay ba? Wa man ko sulti. Wala ka nangandam. Sige makugsulti. Mo nang ako, magwawali, magsige kong warning ninyo. Kay kami manggod, kitawag og trumpita ba? Alarm. Kaning wali na mo is a warning. Nag-warning mi kanunay ninyo. O, bitaw na nga importante nga doon nagyutay knowledge. Yung gusto sa Ginoo, ingon pa ni Apostol Pablo, natanang tao maluwas niya mo adto sa kahibalo. Dili ka pwede maluwas lang kung kay kahibalo. O nang gingon, my people are destroyed because lack of knowledge. O nang gingon, kinanglan mo adto sa kahibalo. Ang kahibalo nato karon mo ni ang adlaw gibuhat yun na sa Ginoo. The work of God is pagkapito ka adlaw ni pahulay siya. Sa Hebrews chapter 3, kasi yung gingon din sa Hebrews chapter 3 verse 7 to 19. Ingat pa niya niya, wherefore, as the Holy Ghost said, today, if
ye will hear His voice. Sa verse 8, harden not your heart as in the provocation, in the day of temptation, in the wilderness. Nga matod pa niya din niya, ang Holy Ghost God nag-ingon, ang Espiritu Santo ba, kung makadungog daw mo sa tingog sa Ginoo, ayaw paghahiay nyo kasing-kasing ingon sa kasuko o nasuko ang Ginoo as in the provocation, in the day of temptation, in the wilderness. Sa panahon nga gitintal nilang Ginoo dito sa wilderness, naprovoke ang Ginoo kay nga naman gitagaan sila og adlaw di mo sila magpahulay. Kadto din giingon nga din unong kaadlaw inyo na buluhaton panguwa mo tanang mga makaon dia pag ikapito ayaw na mo kuha. Unya ang uban nga gidubli pag yun nila una moabot og ikapito pag ikaw nung kaadlaw gidubli nila kay nga naman aron makakaon daw sila sa ikapito. Sa daw kauno nila sa ikapito. Wanang giingon na provoke ang Ginoo kay wa sila pagsalig. Gawa sila nagtuugot ba sila o dili bagot mon. Basta ang iyang giingon sa Ginoo ang nasulat yun, kanang igo lang karon. Pag ikapito ayaw nag pangingon nga magkuha pa karon na kay kaunon mo na hinungdan nga pagtan-aw nila ng alata giulod ang ilahang gitigong. Kanya pinaagi ato gitintal nilang Ginoo dito siya first na tintal ang gitintal nila ang Ginoo pinaagi ang Ginoo na sukong kay ngano man ni-disobey man sila. Wala yung gingon din when your fathers tempted me, prove me, and so my worth 40 years. Tanawa. Dito sa wilderness, sadya ang inyang amahan nagtintal kaniya daw, nga nagprove namang unta siya, unya nakita pagyud ang works 40 years. Nakita nila nga ang buhat sa Ginoo. Pero naprovoke. Sa verse 10, wherefore I was grieved with that generation. Mga hinungdan nga, nasuko gyud siya anang mga henerasyon, Israel. And said, ug niingon siya, they do always err in their heart, and they have not known my ways. Giingat sila sa Ginoo. Kamo nangasaag kanunay sa inyong kasing-kasing. Og matag pa niya, wala mo kay bawo sa akong dalan. Ingo pa niya, wa mo kay bawo sa akong dalan. Kay wa man sila nahibaw sa dalan sa pamaagi, kay nakalimtan nila ang buhat sa Ginoo. Nga matod pa niya, sa verse 11, kung sa'y hinungdan nga, buhaton sa Ginoo sila, so I swear in my wrath. Muna ang giswear sa iyang kapungot. They shall not enter into my race. Wala gyud sila kasulod sa pahulay. Bisan dito sa gihatag sa land of promise. Bisan ang Ginoo nagtudlo diya sa land of promise. Magpahulay mo. Pag abot dito, wala. Naningkamot ang gyapon sila sa ilang pagaling mo. Kay giprophecy man. Kay naglagot man ang Ginoo, kay giprovoke nila, kay wa sila nituman, gitintal hinuon nila, ini ikapito unta, ayan na mo panguwa, pahulay na mo. Mo na naprovoke, mo na nagpromise ang Ginoo, ang dili mo enter, kay dili mo to, nagpromise ang Ginoo sa iyang kapumot, kung sa iyang gingon, dili na mo kasulod sa pahulay. Mo nang gingon sa verse 12 take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief and departing from the living God. Mo nang ningon siya, pagbantay kamo mga igsoon, basi unya, diya sa inyong kasing-kasing adunay dautan nga dili matinuhoon, nagpalayo hinoon sa buhi nga Dios. O bito na ang ako gisultihan kamo ang akong gialagaran buhi nga Dios, tinuod jud ni nga Dios akong gialagaran. Kanang naa siya sa palibot nga din magbantay ko sa akong gisulti sa akong ginuhuna nga unta ang Ginoo dili masuko na ko kay diha umabot ang pagsulay di ko niya tabangan kay ngano dautan man ko nauna ako kasing-kasing dautan man ko pagbatik lain man ako mga imagination nga di maningkamot pa rin sa kalibutan which is una akong giingon nga gisit na nako akong una-una diya sa butang nga ang Ginoo mo balik na muna iyang giingon nga din. So I swear in my wrath, they shall not enter into my rest.
Di na inon siya makasulod. Manang giyon, take heed, brethren, lest there is or there be in any of you an evil heart of unbelief. Adunay daotan nga kasing-kasing nga dili matinuon, departing from the living God. Nibiya, matod pa sa verse 13, but exhort one another daily while it is cold today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Nga di nailad ka ini mga sala, nga matod pa niya, i-exhort na ngadto sa ubang kada adlaw, unya tawag kaning adlaw today, lest any of you be hardened through the deceitful. Kanang dili mo magbagay o kanang mga pagpangilad ba, nga matod pa matag adlaw kanang sala ba, giilad ta nga di nang atong bulaton, tama ni wata ka baw di ni kabubuton sa Ginoo. Sa verse 14, for we are made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast into the end. Kaya nga naman, kita manggod mga mag-aambit ya kang Kristo. Ug ato ning kuptan sa sinugdanan nga aduna tay pagsalig, magpabilin ta nga na hangtod sa walay katapusan gayon. Muna kung musalig yun mo sa giingon nga kinanglan mo enter ta ng race, kay kung dili kita mo enter ana, muna mga tao nga naalang da sa balay, di gyud mo simba, munang giingon gisaara na nasa Ginoo puhon, wabot ang takna nga di na gyud mo kasulod, kay nga naman sirad-an na sa Ginoo in the twinkling of an eye. Usa pa matong buhaton, nga ilisa na matong lawas, nga dili pa mobalik ang Ginoo, mo nang gitawag niya og kanang gingon sa Revelation nga ang babae daw kuno manganak nga gitan-aw sa mapintas nga mananap, apit na i-deliver paon sa Ginoo, ikot up ngadto sa wilderness. Katong wilderness nga gidal-an sa mga Ehipto, di mo ning wilderness nga spiritual, aduna gitay kapadulungan. Di ta pwede nga mga lagan na ta mawatay kapadulungan. Mo na akong gingon sa inyo, pangalagad mo yun sa Ginoo, anhigid mo sa adlaw sa Ginoo, kay nga naman dili naman niya ibubo ang espiritu. Ang power kanang dili mo to mahadlok sa kamatayon. Munang sa 1 Corinthians nag-ingon siya na matod pa niya sa diya in the twinkling of an eye, ilisan na ni aron dili na mahadlok sa kamatayon. Nga ang kamatayon daw kuno iyan ang gibuntog. Wala ang victory nga ihatag sa Ginoo sa tuwa, nga inikabot sa takna kay partakers man ta ana, kinanglan magpabilin ta sa atong pagsalig kanang steadfast into the end. Kaya nga naman, kaya ang atong paghago daw kuno dili ni makawang. Nga matod pa niya sa verse 15, while it is said, today if ye will hear his voice, harden not your heart, as in the provocation. For some, sa verse 16, for some, when they had heard, did provoke, howbeit not all that came out of Egypt by Moses, but with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, whose carcass fell in the wilderness, unto whom swear he that they should not enter into his rest, but to them that believe not? So we see that they could not enter in because of unbelief. Muna yung gingon, wa siya nagsasaad nga sa mga tao nga sila gipagawas aron makasulod sila, kung dili na sila kasulod kung sila di gyud mo tuo. Mo bitaw na ka ang Ginoo na provoke sa ila daan mo na ang Israel sa tinuod lang no. Nawala diya sa Ginoo. Kaya nga naman wala man labwata ang first world. Abi nung kita mga Gentiles ay di kita angay manghambok. Kaya kita nagfollow ra mata sa gibuhat sa Ginoo ngadto sa ila, kung unsay gisugo sa Ginoo sa ila, kung sila naunsa because of unbelief, kita ni join lang ta. Unya kung himuon po nato nga unbelief po niya ato ang kasing-kasing na apoy evil, napaw pata. Kaya wag tay law, wag tay God, wag tay Christ, what tay hope. Nya ni join lang ta. Muna nga kung mahimo lang wag tay
o kung sa tinuod lang wag itay pulong nga gihatag sa Ginoo nato. Kung si Jesus Christ gireject man gud nila, manang kita daan nagway kung gusto ta. Manang gingon si Jesus Christ is a light into the world. Nya the Gentiles nakakita sa light, mana ang mga nakakita sa light ni duol. Nya kanang light nga mao kanang pulong sa Ginoo nito ang Gentiles, mana hinungdan apil na sila sa tanang sugo atong unang panahon kung sila naunsa, kung sila nagtintal sa Ginoo, nya mao atong buhaton, mao sad nay may tabo nato. Kaya kita nijuin lang kita. Muna ang atong Dios nga gialagaran, Dios na nila daan. Munang ningon sa Apostol Pablo sila atong sampol. Kung sila nagmagahiwon sila kasing-kasing, nga bisan sila nakadungog sa pulong sa Ginoo, kita dapat di ta magmagahiwon. Pasalamat lang ta kay ngano man dunay nag-una nato. Unya ang nag-una nato, nag-reject. Muna sa Deuteronomy, atong una pang panahon sa panahon ni Moses, sa chapter 12, sila wa pa daw gid nakaabot og kanang gitawag og race to the inheritance, kay ang ilang manggod inheriton kanang ilang panundon jud sa diha nga gipagawa sila sa Ehipto, ma-inherit jud to nilang land kunya makapahulay sila. Muna ang Deuteronomy, ako lang summarize ninyo nga sila wa gid sila kabaton og pahulay. Muna hinungdan ayaw sa mo pagbuhat og mga daotan kay wa pa mo kapahulay. Muna giingon dito sa chapter 12 gikan sa 8 hangtod sa 11. Unya karon kay nagbuhat pa lang gyapon sila. Kay bisan pa sa ilang pagpangalagad kay nagsaad naman sila nga di sila mopalo sa Ginoo. Nganong di man sila mopalo sa Ginoo? Tungod ninyo, tungod nato. Kay giprapisi naman daan nga dapat ilang i-reject aron matuman ang mga kasuguan nga ang Gentiles apilon niya. Kay nga naman gihigog man sa Ginoo tibok kalibutan. Sa unsang paagi na apil ta nga wa mo tayo ilabot nga naa man gyud sa katawhan, gituyo sa Ginoo ang buhat sa Ginoo, i-blind jud sila. Muna nga kita dita dapat manghambog. Maningkamot yun ta kung sa gusto sa Ginoo nga matod pa niya rin. Nga matod pa niya, so that ye dwell in safety. Nga muna yung gingon dito sa Deuteronomy chapter 12 verse 8-11 nga matod pa gingan niya mga katawhan. Nga ayaw mo pagbuhat niya sa diya nga niabot na sila sa land of promise. Nabuntog na nila to mga tao, mga Amorites, mga Canaanites, tanan. Sila na naghari sa Kanaan. Matong giingnan sila ni Moses o sugo ni Joshua. Nga matod pa niya kay wa man kamot dito si Moses nga nasulat naman dito sa prophecy ni Moses nga ayaw gid mo pagbuhat og mga dautan. Kaya nga naman, wala pa mo kapahulay ni ato. Mabita hinungdan nga, wag yun sila kapahulay, nagsige lang yapo, gira. Antod, biabot na lang si David, nga nahimong hari, mawag siya gitawag man o war, antod, nakabaton sila o kalinaw, kay ang kadaugan, kay si David is a man of God. Muna nga nabuntog niya ang tanan, muna nga ang kasulatan, ingo pa ni Joshua, ha? Remember, sa Joshua chapter 1 verse 13, remember the word which Moses, the servant of the Lord, commanded you, saying, the Lord your God hath given you rest, and hath given you this land. Munang ningon si Joshua, naghatag og pahulay, nga kung nianhi man mo sa land of promise, kinahanglan mo pahulay mo sa Ginoo. Kaya itong unang panahon ng pahulay, dili na kay sa trabaho. Wala gisgutan nga, di mo paulay mo sa trabaho, kundili, kanang inyo ang problema, kasakitan ninyo, way makasulbad anak na tao, ang Ginoo ra. Wala kung muani mo din sa tinuod lang, makapahulay gud mo sa tanan ninyong problema diya sa gawas. Gikan sa Lunes, hangtod sa Martes, gikan sa Lunes, hangtod sa Sabado, makabaton kag pahulay, kay nga naman, ang Ginoo may hatag nimo og hula nga dili ka mal, trouble. Labi na kung masali ka sa Ginoo, managing trust in the Lord, let not your heart be troubled. Kung masali ka sa Ginoo, dili na mag-trouble, kaya nga naman, ang Ginoo na muswit tanan.
sa gawas kanang imong trabahon. Kung giingon ni David sa Psalms chapter 20, sa diya nga mahinumduman kaniya diri sa sulod sa sanctuary, iyang ipadala ang tabang nga gipromise sa Ginoo nga ikaw ubanan bisan asa. Kay ngano man nahinumduman kaniya nga naghalad ka sa imong kagalingon. Basahan ninyo na sa Psalms chapter 20. I-grant na niya gusto kanang imong pangandoy na narbaw ka, i-grant na sa Ginoo, mabato na nimo. Pero dili na mo ang makatintali mo nga di na lang kakahinumdum sa Ginoo. Mo na ang buhat sa Ginoo is forever. Kung ang Ginoo gani mo panalangin ingon ni Solomon, ang Ginoo gani nagpanalangin nimo hangtod sa walay katapusan din na. Kung nag-ingon di ka ma-football sa imong trabaho, di ka madaot sa imong trabaho, wa kay kaaway sa imong trabaho, kay ngano man ang Ginoo nagbuhat ana nga ikaw diha ka na trabaho ana. Kay nga naman hinumduman niya nga ikaw kanunay di ay nagapasalamat sa Ginoo. Sa adlaw sa Ginoo mo na ang gingon ni Joshua sa ila. Numdumin ninyo ang mga sugo ni Moses nga servant sa Ginoo nga nag-ingon, God hath given you rest and hath given you this land. Nga kining lugar gihatag sa Ginoo, naghatag ang Ginoo og pahulay. Mo bitaw na nga kung diya sa panimalay kamo makabatong tagpahulay sa panimalay kung mo nang gingon aduna tay pagtuo sa Ginoo unsa matungtuan dapat ang bana mga lagad sa Ginoo kanang ang bana nga kanang intercede sa Ginoo kanang ang bana mo ay mag-pray sa Ginoo nga una ka mag-lift up sa imong kasing-kasing kinahanglan gayud nga diin ikaw adunay kay authority nga mga lagad jud ka sa Ginoo unya nagsulti po siya aron makabatong itay paulay mo nang submit o subject honor the father and mother mo na yang gingon aron makabatong itay pahulay mo bitaw nang wala na naitabo kay siguro walay nagtudlo mo nang gingon ang pulong sa Ginoo nagsulti na daan pero wala na valiant nga mga tao nga nagsulti kamaturan nawala naman gud na sa ila nawala naman wala na isug nga mga musulti sa Ginoo gani si Kristo gipatay siya kay nagsulti kamaturan mo na niingon si Apostol Pablo kung musulti kag kamaturan dumtan jud sa kalibutan mo na nga siguro mga suko muna ko kung musulti kag kamaturan di bali na lang kay ngano man mo na man gingon sa Ginoo ingon pa niya sa Matthew chapter 11 verse 28-29 nga matod pa niya come unto me all ye that labor and heavy laden and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart. And ye shall find rest unto your soul. Nga matod pa niya kita, mga Gentiles, sa tinuod lang ang ato ang pagduol sa Ginoo because we have labor. Aduna tay hago ba? Nga matod pa niya, heavy laden, doon natay gipasan nga bugat. O ba day mo gipasan nga bugat? Sabi niyo kung saan ang mga tao nagpasan og bugat kaya nang magkasakit, kanang gutmon, kanang maproblema asa mangita, asa ang ta magkinahanglan og sinina, kinahanglan ta kanang mga puy-anan, imnon, manigingon ni Jesus Christ sa Matthew nga ang Gentile way laing tingua niya unsay kaunon unsay imnon manigingon si Jesus Christ. Una ninyong gigarian sa langit ug ang iyang pagkamatarong ug kanatanang butang ihatag ninyo. Nga naman ang inyong amahan na sayod na sa tanan natong gikinahanglan. Mo na iyang gingon ang tanan kuno naglibor ug naay bugat nga liden nga papahulayo na mo bitaw nang nahimong mga Kristohano ni mga tao because ang mga pastor mao ni nilang giwali. Dili man naman dool sila kaya kuha sila sultihi nga kamong nabugatan ug nabudlayan. Sa tinuod lang ang tao nituo pud kay diya sa Ginoo nagpasaad man ang mga magwawali nga mao ginagingon ni Jesus Christ katong mga gitawag na bugatan. Unya matod pa niya sa verse 29 naapay gisugo sa Ginoo dili lang kamong nabugatan ug nagpas-an og mga bugat nga mga gipangpas-an ninyo. Pas-anon usab ninyo ang yugo sa Ginoo. Take my yoke upon you and learn of me. Kinahanglan magtuon pa ta sa Ginoo dili ingon nga pagduol na to sa Ginoo awa na tay problema.
napatay problema nga gipasan kung mao bitan hinungdan magtumunta kay nga naman bisag nahimong Kristohanon ang mga pamilya naalang gyapon kagugot kay bisag pa magwawali ningon atong una giatagan nila og kaayuhan ang mga tao pinaagi sa peace and peace where there is no peace. Kaya nga naman, wa man nagtuon sa akong pagbaton og kalinaw. Wa naging wa man nila pasana ang yugo diya sa Ginoo, kanang bulaton ba sa Ginoo ba? Kanang unsay imong buhaton aron makabaton ka anang tanan. Wa naging if ye abide in me, my words abide in you. Ye shall ask what you will, it shall be done. Wa na yang gingon nga wa manggod nagpasan sa yugo. Nya wa man ko nagtuon nga imbes nagingon ang Ginoo, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest of your soul. Sabi niyo kanang gingon mabaliwala ninyo ninyong kalag. Kanang inyong kinabuhi ron nanay kalag. Kanang inyong kinabuhi gianhin ninyo dinhi ang kalag nalipay ana. Ang kalag sa tinuod lang mao kana ang mudawat sa reward kay kana imong lawas mawala ra man ilisan ra man lawas di madunot. Mabita na kung ikaw ni ani dinhi because nga naa kay life. Nya kanang life nga imong giangkon karon mutuo ka nga iya na sa Ginoo. Walang giingon gipapaalagan pag yun ka arod ka ng imong life kung mudawat ka sa Ginoo mahimo ng abundantly. Walay katapusan ba? Makapadayon yung kay ang Ginoo may mukir nimo. Ang Ginoo may magbantay nimo, ang Ginoo magpanalipod nimo, ang Ginoo may supply nimo sa tanang pagkinahanglan. Mao bitaw nang importante nga aduna gyud tay knowledge sa Ginoo. Mao na ang work sa Ginoo. Mao na ang gibuhat sa Ginoo sa katao. Ang Isaiah chapter 30 verse 15. Ingon pa niya, for thus saith the Lord God, the Holy One of Israel, in returning and rest shall ye be saved, and a quietness and confidence shall be your strength, and ye would not. Ano gingon ni Isaiah giprapisi sa Israelites? Ang Diyos nag-ingon nga balaan, usa ka balaan sa Israel. Sa inyong pagbalik o paghahulay, maluwas yun mo. In quietness and in confidence, diya sa kalinaw, o sa inyo ang pagsalig, mo na inyong kusog. Pero, ye would not, dili mo gusto. Di gusto ng Israel, daan pa na. Mingon mo, daghang ko'y madunggang mga pastor ba nga nagbutag flag sila simbahan. Pray for the peace of Israel. Sa tinuod lang ang Bible nagsulti nga kanang Israel moadto na dito sa Gentiles. Gilibutan na maganing mga army. Mo nagiingon ni Jesus Christ nga din sa diya malibutan na gani nag-army numdumi ninyo nga ang pagbalik sa Ginoo dool na. Ang ending of the world dool na. Kanang Gentiles mao kanang Jerusalem, kwaon yun na sa Gentiles, mabuntog yun na sa, bisag gidungog na sila nga mga powerful na ilang armas diya. Pero prediction man na sa Ginoo, gituyo bitaw na sa Ginoo, giprapisi na, they would not, aron kita, kung nang gingon maapil, pagpangalagad sa Ginoo, kay nagtuo mo po na sila, nga watay labot. Pero mao na gingon ni Jesus Christ, dili sa tuwa, giapil ta, kay ginijik nila. Sila daan, giprapisi na, di sila gusto. Ikadua nga, matod pa niya din sa Jeremiah chapter 6, verse 16. For Israelite mo ninyang gingon, thus it the Lord, stand ye in the ways, and see, and ask for the old path, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your soul. But ye said, sila ningon, we will not walk therein. Di na sila manlakaw. Basi kita, buapin po ta. Nangalagad sila Ginoo, katong Ginoo ni Moses, ni Joshua, wa sila nito ka Jesus Christ. Mo nang tama tong gingon ni Isaiah nga sila, diligid sila mo, walk in. Nga din si Jesus Christ is the way, the truth, and the life. No one cometh unto my Father dito sa langit ba, but by me. Kaya di sila mo itong Jesus Christ. So, therefore, sa kapungot sa Ginoo sila, ha? Panimas lang yun na. Pero mo nang kita, dili tayo ingon na magsalita sa Israel, manika mo tag-atwa. Kaya labi na nga ang Ginoo, walay pinalabi.
Wala ang Ginoo na higugmas tubog kalibutan. Wala iyang giingon sila. Iprapisi na daan. We will not walk therein. Wala kitang mga Gentiles, ayaw yung pag-ingon, dili ta man lakaw ana. Ato pangayo ng old path. Unsa man ang old path? Kanang daan nga dalan, unsa man ang daan nga dalan? Katong gisugo kang Moses nga kinahanglan mo pahulay kita. Wala daang pamaagi, kinahanglan kung ikaw mga lagad sa Ginoo, kung ikaw iya sa Ginoo, adunay gikaadlay pahulay para sa Ginoo. Ang Isaiah chapter 51 verse 19, nagprophecy siya na matod pa niya, these two things are come into thee. Na adunay duha ka butang daw ni adto kanila ha. Who shall be sorry for thee? Desolation and destruction and the famine and the sword, by whom shall I comfort thee? Tanawa, thy sons have fainted, delight at the head of all the street, as a wild bull in a net. They are full of the fury of God, the rebuke of thy God. Sa verse 21, therefore hear now this, thou afflicted and drunken, but not with wine. Amatod pa niya sa ila, giingnan sila dana. Dunay duha ka butang. Unang butang, kinsa may mangayo ninyong sorry sa inyong gibuhat. Kinsa may mo comfort ninyo, ikaduha. Mo bitaw na si Jesus Christ, niani siya nga mo'y nangayo pasaylo sa Ginoo. Kung sa inyong giingon sa last dito sa cross, namatod pa niya, unag yung gisulti ni Jesus Christ sa cross. First message niya, atong gisulti niya, sa may iyang gingon, forgive them, for they do not know what they do. Mo na unang gisulti ni Jesus Christ. Mo na si Jesus Christ, maoy nagsuri. Kay nag-ingon siya, these two things are come unto them. Moabot yun nindo kabutang. Who shall be sorry? Kay nga naman, desolation and destruction, famine and sword, mo na iyang giingon. By whom shall I comfort thee? Kung kinsa man siya nag-comfort, yung mga tao muanha sa Ginoo, kanang matod pa nila, kanang motor, kinita ng pulong para man sa ila. Di maniwa, matay labot. Na kay gusto ta mo apel, kaning pulong nga, kung sila gipabalik, kay matod pa niya, ang inyong pagbalik o pagpahulay, mao na inyong kaluwasan. Kita, di man ta mo balik sa Ginoo. Pero, pahulay ta. Kay wa man ta, di man ta gikan sa Ginoo itong unang panahon. Gikan man ta sa kangit-ngit, gikuha lang ta into marvelous light. So, unsa man atong buhaton, kanang light nga iyang giingon, aduna pa'y reminit nga risge. Unang para sa mga Gentiles. Manang gingon ka ng duha ka butang nga gihatag sa Ginoo sa ilaha, kinsay mo sorry si Jesus Christ na, kinsay mo comfort si Jesus Christ na, mao na nga si Jesus Christ nagtudlo nato. Mana ang son daw kuno mga anak nila nangaluya. Nga matod pa niya, painted, delay in the head of all the street. Ang ila daw ulo gihigda nila diya sa kadalanan. Murag ka ng wild bull daw kuno nga naa sa litag kuno. They are full of fury. Mamatod pa niya. Napuno sila sa kapungot of fury of the Lord. The rebuke of thy God. Napuno sila sa kanang kabangis sa Ginoo fury. O ginapadlong sila sa Ginoo. Bud pasabot nga, gitagaan sila kanunay problema. O bito itong hinungdan, naadto sila sa Palestinian, naadto sila kang Hitler, karon may gani nakabato sila pagawasan, pero kung di pa na sila maminaw nga katong gisulti ni Jesus Christ nga matod pa niya nga giprapisi ni Isaiah, in returning and praise you will be saved. Di gina sila mga luwas. Mao nakita, dili man ta gitawag og returning. Kita gikan ta sa darkness unto light. Dapat ang pahayag sa Ginoo is kinahanglan aduna tay rest. Ang work sa Ginoo nagpahulay siya, nagpahulay. Kung mutuo ka, magpahulay po ka, mao na number 1 nga bulato nato sa usa ka tawo. Mao na iyang giingon dinhi, therefore hear now this, thou afflicted and drunken,
but not with wine. Manang iyang giingnan ang mga Israel, paminaw mo karon niini kamong mga gisakit o kamong mga nangahubog pero dili sa bino. Kaya nga naman sila manggod, mura sila naglakaw gani dili sa street nga dalan sa Ginoo. Kabaw mo anang hubog, kita mo mo nang hubog. Walang giingon nga nagsaurasay na lang ang agianan nila anak. Wala gid na sila ni agi sa dalan nga di mo si Kristo ang dalan ug ang kamatuoran. Ingon pa ni Isaiah chapter 51 verse 22. Thus it the Lord, the God of thy God, and the Lord and thy God, that pleaded kanang nagapang ngalyupo the cause of his people. Behold, I have taken out of thine hand the cup of trembling, even the drink of the cup of my fury. Thou shalt no more drink it again. Morning promise gyud sa Ginoo sa ilaha. Gisultihan ang gyapon sa giwalian gyapon sila ni Isaiah nga matud pa nag-ingon daw ang Ginoo nga Dios nga inyong Ginoo nga nangalyupo ba, nagplead, naghalad siya ko ganyan, nangalyupo siya kanang the cause of the people, kanang hinungdan sa mga katawan nga have taken out of things iyang gikuha na niya katong fury nga kapungot kanunay sa Ginoo nga gipatagamtam sa mga tao sa Israel. Kung kangano man sila nga iya sa Ginoo gisakit man, nga adto man nagiskamot ni Hitler because mo tong gingon sa Ginoo nga sila ang kinabuhi kay di naman sila moagi sa dalan sa Ginoo. Mo tong gingon ni Isaiah nga din ang Ginoo nagbubo sa ilang kapungot kasukop. Kunya karon sa Isaiah 51 iyan ang gikuha, nangalyupo na ang Ginoo sa ilaha. Nga din, kuwaon na nako, behold, I have taken out of thine hand the cup of trembling, kanang cup, kuno kanang baso sa nga kamo nagkagubot, even the dregs, kanang print ba or marka sa cup ba, of the cup of my fury, kanang gibutangan, kakita mo ng kapingan inyo ang gitimplahan o niya ang usahay, ang lubot anak mo, marka ang kapi dito sa lamisa. Mao nakapungot sa Ginoo, even the Greek of his fury, sa iyang kapungot diya sa mga tao. Shall no more drink it again, dili na ninyo mausap pag inom. O ito nga, karon ang promise sa Ginoo sa ila, na sila ilang og kanang gitawag gikural na mangani nila ilang yuta napabaday kagubot sa Israel wala na mo ni iyang gingon promise di na sila maadto katong panahon ni Hitler last na to mo tong gitagaan sila og katong 19 nahimo silang state of Israel mo na iyang gingon mo ni gi-promise sa Ginoo kay gikuha na ang kap sa kapungot sa Ginoo sa ilaha o bitaw na nga kanang two things nga iyang gingon kanang nangayon ang magugsuri ang Ginoo kanang bot pasabot ang Ginoo pay nagtubos ba kay kinsa may mangayog suri sa ilaha mo na si Jesus Christ gipadala diri is bayad na siya do ka butang siya ay mangayog pasaylo sa Ginoo labaw sa tanan siya po'y nag-comfort sa mga tao mo ni kay ngano man nagsaad manggod siya nga dili na makainom og usab sa akong kapungot. Kwaon na to niya ang marka kanang drink of his fury, the cup of fury, kwaon na to niya. Kuna nga si Jesus Christ is a comforter. Siya na ang nag-comfort na to. Muna iyang people nga din. Kaya ang mga katawan manggod niya sa tinuod lang, nakabig yun na. Namatod pa niya din sa Isaiah 52. Adunay gisulti dito sa Isaiah 52. Verse 5 to 12. Muna yung gingon din niya. Now therefore what I have here, saith the Lord, that my people is taken away for naught. That my people is taken away for naught. They that roll over them make them to howl, saith the Lord, and my name continually every day is blaspheme. Tanawa, kada adlaw blaspheme. Ang iyang mga tao wala hindi buhat puro blasphemous. Gi-blaspheme nila ang Ginoo.
nga matod pa niya kay nakuha manggod ni for nothing. Nga mga tao daw sa Ginoo away for not, taken away for not. They that roll over them, ang nagdumala kaniya make them howl, kanang nagbangutang gani, nagsigig hangyo sa Ginoo. Mo bitaw tong sa panahon ni Hitler ba, walain mga buwat sa mga Israelites. Kanungdong ko, tanawan ninyo ng video kung sa'yo na itabo. Puro sila kagul, wagit sila tabangi sa Ginoo. Hangtod nangamatay lang sila sa walay kaon, gibinuangan pa sila ni Hitler, gisunog pa sila dito sa Hudno. Unang giingon nga din sila, nahimong, gitawag siya kanang nag-roll sila, naghimong howl, naghimong sila agulo. Said the Lord and my name continually, every day is blaspheme. Kay nga naman, ang ngalan manggod sa Ginoo kada adlaw na blaspheme. Bisan kita, mga tao, kada adlaw maging nag-blaspheme sa Ginoo. Kanang ginganlan ka ngalan sa Ginoo, niya ikaw di badlunganon. Pareha na ron, tawgon ka og Gladys. Ito man Gladys. Niya, magulanon di ka, sige ka problematic. Gitawag kag Joy, unya day. Nganong gitawag kag Joy, kay malipayon ka, wa sila kabalo ba nga ang pulong nga ilang gipanggamit gamit na sa Ginoo. O bitaw na blaspheme ang ngalan sa Ginoo. Purya lang na kay mauma na ang ato ang tradisyon diri, once gani magkristohanon, ilisan na nilang mga ngalan, di na sila mumukuwag pangalan Rolando, Roberto, Rinaldo, di sila manguha na. Ang ilang panguha, kung kanina na sa Bible, di ba? Mga gwapo, pero ang mga daotan tao di ay mga Joshua, na ako'y amigo Joshua, bro, wala yung nagsimba. Mga Gideon, mga John, mga makaingon gani ko mga blaspheme, tama gito gingon sa Ginoo everyday na blaspheme. Sa verse 6, therefore my people shall know my name, therefore they shall know in that day that I am He that doeth speak. Behold, it is I. Sila may baw unya ang ako mga katawhan sa akong ngalan. Unya sila may baw sa adlaw nga ako nagsulti kanila, tanawa ninyo. It is I. Mo na kanang mga giwali, dapat sa pastor may baw gyud mo pareha na kung kining giwali may baw ra mo puhod. Nga ang Ginoo to nag-ingon. Di pa ninyo may bawan karon kay wa pa may nahitabo. Mana yang gingon diri sa verse 7, how beautiful upon the mountains are the feet of him that bringeth good tidings, that publish peace, that bringeth good tidings of good, that publish salvation, that said unto Zion, thy God reigneth. Namatod pa niya, bulahan yun daw itong mga bukid. Kita, bulahan ta ng mga bukid. Yung ano man, ang balita, nga mao si Kristo, mo nang giingon ato ang nabatunan. Namatod pa, nag-bring good tidings of good, that publish salvation, that said unto the Zion. Manang kita dire wata kayo dakong kagubot. Ay gagmay nga mga lugar, siguro mabita tong kayong ko dito sa Tacloban, nang dito gipadala ang kagubot sa Ginoo. Kanang devastation, naara ba dito doon sa Leyte, ang dako kayong revolto ni Jesus Christ. Kato na ba mo dito? Kasi gusto mo mga to dito, sa kaon dito, tako kayo. Pinakadako dito sa tubo Pilipinas, dito sa Leyte. O itong dagang kayo katalagman sa Bisaya. Muna nga, pasalamatan na itong Ginoo nga na-timing ka dili, gawa tayo katalagman. Because kay nga naman, naaman tayo gitawag o bring it good tidings that publish peace. Bring it good tidings of good that publish salvation. That faith into Zion, the God of reigneth. Muna yung gingon dito. Namatag pa niya sa verse 11 ha. Depart ye, go ye out from hence. Touch no unclean thing. Go ye out of the midst of her. Be ye cleansed that bear the vessel of the Lord. Kinahanglan maglimpyo raw itong mga nagdala sa ngalan sa Ginoo. Katong panudlanan ba? Kita,
sa tinud ang Bible nagisgot about nga kita mga tao is a clay nga gihimo ta og pate o kanang bisel ba bisel. Gihimo ta niya og kanang kulon. Kay gikan mo ta sa yuta nga kita himo og kulon. Sudlanan na niya o kanang gitawag o ngalan sa Ginoo nga matod pa niya. Vessel of the Lord, kanang panudlanan nga nagadala ta sa panudlanan sa Ginoo nga mga tao nga nagdala sa ngalan sa Ginoo nga mo na iyang gingon paglimpyo kamo. Maglimpyo kita kay labi na karong panahon na ron. Jeremiah chapter 30 verse 12 to 13 ingon pa niya, for thus it the Lord God, thy bruise is incurable, and thy wound is grievous. Sa verse 13, there is none to plead thy cause of that mayest be bound up. Thou hast no healing medicine. Wala yung gingon dito sa Israel, ha? Ang Israel, wala na sila kaayuhan. O bitaw na nga, sa pagi, kung sila di mo tuok ang Kristo Jesus, kita kung di mo tuok ang Kristo Jesus, si Kristo maangat ang dala pa doon sa langit sa iyo. Manang gingon, wala na sila kaayuhan. Mana ang mga Hudiyo, wala na sila kaayuhan. Nga matod pa niya di sa verse 10, for thus it the Lord, thy God, the Lord, thy bruise, anang ilang mga pangusba, is incurable, and thy wound is grievous. Manang gingon nga, hilabihan, pagka-lisod na kayo ang ilahang sakit ba kanang gibati nila ba? Mo na iyang gingon din pag-ani ni Jesus Christ. Kung mutuon ta sila, mo na kita ni tuon ta nila. Although nga kung sila gi-prophecy